Ayusa nakasuway na ba mo og luto og nangka? Nya parisan dayon og buwad nga pinikas. Di matabas-tabas porteng pagkaayusa. Gilutoan po na nato diha og bato nga tinibuok. Di apon tay sinugba nga okra. Asos di mainunyano atong tukbonon. Porteng kusuga makadagpanukob sa mga singgaong. Way giliatan tag-usa ra kabaang ang bato nga tinagas. Pero matagba usa kag dakop-dakop usa nimo matukob. Grabe pagkataasa wa gikas. Pero grabe pud pagkaayusa. Nasudlan na pong pabawnan sa mga singgaong nga purmag mga lunos. Wa nay daghang pasuntayag. Alahos. O di na pod, sugdan na nato. Kani usang nangka atong pikhan. Porting pagkaayusa po na nilutoon. Magkuha ta diag usa. Diara matik humananas pagpanit. Agods kay ni kadak ununa. Mao gini siya sakto lutoon. Nagpunit na ng usa ka singgaong da sa pinundok nga kahoy. Salamat day kayo sa tag-iya ni. Matik ipailan na nas usa ka singgaong da og bato para atong himuong sungagan. Okay daog. Gibughaan po nas usa ka singgaong da largo og kahoy para himuon natong sugnod. Pagkahuman og bugha sa usa ka singgaong, gihalingan na po nas usa da largo. Gitakangan na po na nato diha og kaldero. Ato na dang gisabuan lat-am tatudaan atong nangka. At akuban usa ta nagbalik bintas giwa-hiwa pa atong nangka. Maghimo sa tag usa ka sungagan para sa tong kamote. Ato mantupikhan sa pagtanok. Matik itakang natin itong kaldero para sa tong kamote. Diara tong tanukonon, yugasan na naso sa kasinggaong dia. Paghuman og hugas ay panglunon na tanadres kaldero. Tanukan po na nato diha og kamote. Agods kayo puno atong kaldero. Ato na ning ukban atong kaldero nga dako. Gilunod na naso sa kasinggaong natong nangka. Ato lang na siya pabuton malata. Okay gods, ato sa nang takuban para dali malata. Diara tong kamote porting pagkayusa na luto na. Matik gihaon na naso sa kasinggaong dia. Ato sa naiyabod diri sa tong nigo para mabugnaw. Asos pagkalamias sa tong kamote. Diara kay narata naman atong nangka nga gilatanan. Ato na naiyabo atong mga materyales. Iapin lang punta na diag lunod atong kugon nga wikotlo-kotlo. Asos pero gods kay na samtang nagluto ang usa ka singgaong sa tong nangka, gisugbahan punas usa ka singgaong daog buwad nga pinikas. Balik usa ta sa tong nangka, ato usa ning pikhan sa pagtimpla. Yub-yuban dayon og magic lami, kahuman isunod ang asin, kutaw-kutawon dayon. Asos daog, syempre di gyud na mawagtang ang tilaw. Daog porting pagkaayusa. Dira ato na ning lunudan og idibol atong kaha. Pikhan na tanis pagluto atong tinibok nga batong. Di po na matabas-tabas bagong resipe na sa tong kauban nga singgaong. Alahos gipanglunod na tanan sa kaha. Grabe wag ginausik. May niingon ani wag gikas. Ikaw na bahala di og putol-putol ini kaon. Pero gods gyapon kina kay naibuak-buak nga itlog. Di po matabas-tabas ang batong ingon anion. Matagbaw na gyud sa usa ka buok tungod sa kataas. Giplastar po nas do ka singgaong ni atong hukaran para ini kaluto tanan habhab na likuwang. Gikuha na nas usa ka singgaong ni atong mais nga bahaw. Porting pagkaayusa gyud aning maisa ipari sa tong tukbononon. Wa nay daga pasuntayag ato na ning iplastar na daan. Okay daog pagkahuman na to plastar sa tong mais nga kanon. Diara atong nangka nga giluto. Ato na nang gihaon da kay daog na. Asos gods pugay na kay naluto naman sa datong bato nga tinibuok. Pikhan na po tanis paghaon ato na niisod sa tong plato. Sugba anday nato aning okra. Di po ni matabas-tabas ang okra sugbaon. Purti pud pagkaayusan ito sulo sa suka. Igor ato na siya hawbon. Daog na. Matik gihukad na sa usa ka singgaong datong nangka nga nilatanan. Kahuman ibuyok din nato sa tong kanon nga mais. Asos gods kayo na. Di apag gihukad sa usa ka singgaong. Second round mas singgaong. Buyok. Sabi yung sa kauna pro buyag. Gikuhaan po nagbutong da sa tong usa ka amigong singgaong. Mao na siya imno nato ikahuman natong panukob. Porting pagkaayusa. Ato na po ni ipangladlad sa daplin atong batong nga tinagas. Di po na matabas-tabas atong batong nga tinagas. Motipak po nagbahaw. May pod pagkaluto sa batong nga ingon anion. Ato na nang ipangplastar sa kilid-kilid. Isunod na po tanig pamutang atong okra nga sinugba. Porting gyud pagkaayusa ning tinukbanay ron. Grabe pagkalamia sa tong mga tukbononon. Daog dira tong finished product tanan. Nilatanan nga nangka nya nay buwad. Sinugba nga okra. Nasa tay tinanok nga kamote. Asos grabe ayusa ni. Wanay daghang pasuntayag. Tukbon sa namon ni kay gipangkusla na pagayong mga singgaong. Hala sige habab. Habab mga singgaong. Ayos Mugbo ito. Grabe. Saan ni? Habab. Pagapon mo. Mga dol. Grabe. Saan naman yan? Ingon mo tangkik dol. Grabe. Grabe sa kasinggaong. Grabe ko sa kang tukob. Pra. Tuklo dia. Ano? Tuklo na yun. Langay ka na. Usay. May ba tinagas ba? Tauhang suka. Puro lagi sangit at sundan. Lang mo din na yung laman. Granit yun. Jangan. Ayos eh. Patungan mo. Pantay mga kapatlong ko dun eh. Oo. Nagkas ba oh? Maghigot eh. Bagon ba? Muti ka mo ito. Kamuti. Buwad mas singgaong. Wad. Bugno mo ha?
Namit nga. Singgaw mo. Grabe. Nangka. Dami. Saw-saw. Grabe. Imagine akong pagka-plaster. Higot ba? Di matanong. Di matanong naman. Kuya, mamahigot sa liog. Ito sa kabara. Pusak amit pa sa batong. Organic ba? Grabe yun. Hindi ka ka. Mabaw kita gagawin. Posisyon tarong. Loping na pag oh. Magkakuan tuloy oh. Patungan ito ay grabe. Mamugas kayo. Supra. Supra. Dito takarot na. Sa mga lingkuran na. Balik ka na. Inyo? Supra. Kape. Ay. Ang ilong naglungitan. Inyo? Tuway ba tuway? Ito eh. Nga, buka na. Jangan kaya. Kopi ang luha niya, paka. Why? Totoo din yung mga hinay ng kapaka. Ito, kamay. Awan na Tangay suka. Grabe ang darat nila na. Bulot lang ko eh. Grabe oh. Awas sa kasinggaw mo eh. Lusa. Munguha pa ko sa kasinggaw ko. Bukbuk ko. Tulol, tulol. Saway. Bakit na Basta na ba? Ang guyap. Ano? Bob, ikan on. Yeah. So, apil ba yan nagkaon? Tingnan na. Grabe ni Nusa. Tubig na yung kaman na lubi. Ini organic ni mga singgaw. Grabe oh. Usok takbo ba? Grabe ko sa nga oh. Ang kamot po guwag sabaw. Wa pag yun makontento ang usa ka singkaong o nagkuha gyud og sabaw. Asos di matabas-tabas ang usa ka singkaong, grabe kusuga makadaghigop sa sabaw. Grabe pagkaayo sa sanangka nga gilatanan. Nya parisan daig buwad nga pinikas nga gisugba. Nya napagi okra nga gisugba. Ikahuman imna daig tubig sa lubi. Asos, wa na daghang pasuntayag mag-shoutout sa tong mga singkaong. Shoutout kang Nivle Mangulayon Ibo, kang Jane Capacity Liano, kang Nora Ambion, kang Gian Inerio, kang Bong Pags Dominguez Pagayon, kang Mandrisa Ima, kang Julius Febrio Anugot, kang Jopons Panilag Berdon, kang GB Von Jovi, kang Labaw Toyski, kang Cherry Tabuco, kang Karina Ligaspi Canoy, kang Iye Soson, kang Roel Sumarago, kang Xiao Navaja, o kang Andrew Maang Medico. Shoutout tanan ninyo mga singgaong. Comment mo mga singgaong sa atong latest upload. Adtor ta magkuhag first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang takutob mga singgaong, i-share ko i-like ning video para mas daghang matang matukob.